Hello, good afternoon. Magandang hapon. Naanapuday ang inyong lingkod nga si Boy Katilap. Mga Katilap, hisgutan nato karon ang balaang kasulatan, ang Bible. Ano mga Katilap, kung makita ninyo, abi ba ninyo mga Katilap nga kinigibuhat nga gipakamatyan, gipatuluag dugo ug aron mabuo kining Bible para mabasa sa tanan kung unsa ang sugo sa Ginoo. Pero unsay nahitabo, wala kini gibasa sa tao. Kay ngano man gisunod-sunod nila ang ilang mga katigulangan, ang mga tinuhuan, ang mga tradisyon sa katigulangan nga perting sukuha sa Ginoo niini. Mao niingon si Jesus, nagatuon kamo sa kasulatan kay pinagi sa kasulatan makabalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mao'y makahatag kaninyo kagawasan. Nan sa ato pa ang Bible ipabasa gini sa tanan, ipatudlo kay ngano man symbols, parables, and mysteries na ay usahay diri nga dili nimo masabtan o dili gyud masabtan. Kay ngano man wala ni gamit si Jesus Christ diri sa kalibutan nga dili pinaagi sa parables. Mao nang giyahan ka sa Holy Spirit kay nagbasa kag Bible, mao nang imo puning itudlo dito sa imong mga isig katawo. Mao ningon si Jesus, katong mga nakakita dito sa kagitngit kinanglan moadto sa kahayag, atong mga nakadungog dito sa kangitngit dapat ipadungog sa kahayag. Karon dunay mga words diri nga dili gyud masabtan natong mga tao nga wala gigayahan sa Holy Spirit. So mao nang ipatudlo kini sa mga tao nga gigayahan sa Holy Spirit. Karon dili man mo mubasag Bible, usaon man ninyo nagkabalo sa kamatuoran ini, diba? Mao ang Bible kinahanglan ukban gayud kini. Kay ngano man pila na kasiglo gikan ka Jesus Christ, gikan ka Adan, aron mabal-an ninyo ang sitwasyon hantod sa kinatumyan. Kaya nga naman mabalaan ninyo kung unsa ang sugo ni Jesus Christ, kung naaba si Jesus Christ dito o pag-abot diri sa pinakatumoy, kung naaba ba siya diha, kung asa man gyud siya nagikan, aron makabalo ang tao kung unsay sugo sa Ginoo. Pero dili gyud mo basa ang tawag Bible mga Katilap, kay nga naman nakita na gyud nako ni magsige ra nagsunod-sunod sa ilang katigulangan. 100% istoryahan ko kamo, katong mga tao nga wala nagsubay sa Bible, katong nagtuo sila nga mao ni ilang tinuan, mao kani tinuan sa Ginoo, 100% na impierno gito tanan. Bisa kung sa panimo kamaayo ay kinanglan makaila ka sa imong buhing Ginoo. Istoryahan ko lang kamo, kay ang tanan nga wala nakasunod sa kasulatan, tanan hurot yung nagka-impierno. Mao ni pinakasakit na mahitabo sa tao, nagsigig ampo-ampo pero wala na subay sa ang ilang pag-ampo. Kani mga tawhanan ni dili man nimo tuo Ginoo ni. Kuto ba sa hunahuna ang Ginoo ani, kay kung nagtuo pa ni Ginoo, kung nahigugma pa ni Ginoo ni mubasa ni kasulatan, mubasa ginig Bible, maningkamot yun ni makabalo sa kamatuoran. Pero dili gini mo basa ni, kay magsigira nagdadalaan ang mga rebulto. Away mga pulos na mga tawhanan na, mga matay gid mo tanan. Mao nang ingon ni Pablo, mga hurot gid mo kamatay. Wagi mabilin ninyo bisag isa. Luoy unya kayo ang hinatabo sa tao. Mao na mahinaot mga Katila pagbasa in taon mo sa Bible. Basahan ninyo ang Bible, nako makita ninyo kung unsa ang kamatuoran. Unya pa pangayo adayon og giya dito sa Ginoo. Kay siya manghihatagon man gyud sa tanan nga gusto gyud ka makabalo kung unsa ang imong buhaton aron maluwas ka. Kay ang kaluwasan bisag pila pa ka trilyon imong kwarta dili kini mapalit. Mao nung malipayon ta nga mga pobre ta, kay ngano man ang kaluwasan na adres sa mga pobre, wala sa mga dato. Mao nang ayaw ka suko nga naging pobre ka, kay ngano man maluwas ka kung nagsubay ka sa kasulatan. Basahain taon ninyo ang Bible mga Katilap, one time lang. Diri na lang ko kutob ug di na lang ako dugayon. Mao kini inyong lingkod nga si Boy Katilap. God bless you.